malagitag mga pagkaon sa atong mga malas kinabuhi nga nangamatay na. Kung hilig og kulapo, magdadapo tag kulapo. Itungtong na to dito sa iyang panteon. Nya iniglakaw na igsuon tawtan mo balik ta. Oy, giinom na gyud sa akong malas kinabuhi ang kulapo. Wa ka kabalong bugoy rin inom ato. But na ko ipasabot mga igsuon ko kita ang mga buhing kalag. Dili ka makalingkod diha karon, di ka makasuod og simbahan kung wa kay kalag nga buhi. Muna, klaruhon na tug maayo nining kagabhion, ang kalag nga akong giingon, maunay luwason sa Dios. Oh, ang kalag maunay luwason sa Dios. Kaya ang tanang espiritu nato mubalik sa Dios. Taong dautan, taong makasalanan, nangalagad sa Dios ug wa inig kamatay sa tao, balik sa Dios ang tanang espiritu. Pero ang pangutana ang kalag at sa paingon, inig kamatay. Nganong ni simbata, nganong nangalagad tas Ginoo, nganong nagtuyo-tuyo na magtag-anig simbahan. Kaya kini bitaw pagsimba kung imo nauna-on, kapoy ba yagon ni trabahoan eh. Bingaw mo lagi mo. Abi ni mo kini pagsimba kapoy ni oy. Lalimang kaaning mamalansa pa ka, maglaba pa ka, magpahumot pa ka, mangandam pa ka. Kundi na lang di magsimba. Kay kapoy-kapoy raman ang simba. Ya tanaw ni may kaugalingon dito, balik-balik pag yung galito sa amin kay sakto na ba ning naong nga may iadtog simbahan be? Taon-taon ni miski mo adto na kasimbahan, murag di pag yung kumbinsido, balik na pong ka sa amin, murag di pag yun ni maayo akong naong ba iadtog simbahan. Oh, murag nakasulay ka. Kanang magbalik-balik yung kagbahay kay sige kag hinapay. Atong gastuhan og bibi oil atong buhok. O atong gastuhan og pahumot ang atong lawas. Para mo adto lang simbahan, gastuhan atong kuryente, gaplanta sa atong sinina. Gasto bitaw ning pagsimba. Labi na sa mga taong lagyo og simbahan. Gasolina, aswerte kay mo kay naras isla. Amo ra magtawag og isla. Nara mo dire, pero katong mga uban mag-arang lagyo kay mga igsuon ko mo biyahe. Dagkog yung gasto. Pero nganong magbalik-balik sa simbahan? Nganong mo simba man yun? Sultihan ta mo para makabatog kaluwasan ka ng kalagana. Nganong isud sa simbahan ng mga lagad sa Ginoo para makabatog kaluwasan. Kaya narabay mga prinsipyos, mga tao, mga igsuon ko musuod ng simbahan kaduha sa tibok nilang kinabuhi. Oh. Una, kasal. Kaduha, inig kamatay na. Ano yung prinsipyos tao? So may ako, simba-simba ragod mo riya. Yan na pa yung prinsipyos tao nga, pag may makakita nga, pag makita niya nga, uto na po, haliluya na po do. Oh, dagay mga tao, mga igsoon nga alang nila ang pagsimba, burag kurnihan sila. Sabot mo ng kurni? Ano ba yan sa Bisaya ang kurni na yan? Tagalog yan ang kurni na yan. Anong Bisaya? Ano sa may Bisaya ng kurni? Burabag! Awa mo ka Bisaya, ako na lang mo Bisaya. Burag hilas ba? Lalay na maghawid-hawid og Biblia o niya gasuot-suot mga igsuon ko gingani nga sinuotan o niya magbaktas dalan paingog simbahan. Burag hilas kay tanahon. Samot na mga kaigsuonan kog nakaniktay sama ani. Mabitaw uban para di mahalata mo tug simbahan ang suot nga sinina ang tatak Tanduay Ram 5 years. Asa man ka paingon? Simbahan ang tatak Tanduay Ram ang likod mga ihog kulapo. Para ignon ba nga, asa naman di mahalata atong simbahan? Kaya lang nila, pag maadto laging simbahan, magkurni kay ba? Ang ka na bang simba-simba, brad, abi ni mo, brad, para nas mga tigwang. Kitang mga batanon pa, kitang mga ligon paglawas, di sa ta magsimba-simba, ay. Adi sila ta mo simba kung mga himatyon na ta.
Tagabi tayo mga tao ngayon ana. Pero kamo dili himo himatyon. Klaro ka ninyo mga naongo. Walay himatyon dire. Pero nakaabot mo sa simbahan para mo simba og mo daig sa Ginoo. Kaya ang katuyuan ninyo para makabaton og kaluwasan. Ulahi na magunang tanan alis sila ta mga lagad, mga igsoog nagtinga na ta. Ulahi naman gyud na. Lord, Lord, pasaylo ako sa kong mga sa Lord. Bali na ang duha ka tiil. Di nakalakaw. Buak ng ulo, Lord, tagay pa kong higayon, mabuhi pa mga lagad lagi ko. Saan mabuhi? Blike ng ulo? So, papitaw maliki. Mga lagad o Ginoo. Pero adang, dako na kayong liki, minggawas ng utok. Ano sila kayo, Lord, pasaylo ako. Tagay pa kong laing higayon, buhi ako kay mga lagad ko nimo. Ulahin ang tanando. Kini pong uban ay, gabakslide lang. O pa magguhitabo. Basko, babitaw ta kaayo. Basko bitaw, pero waka kabalo ugma, waka kabalo sunod adlaw. Nanungo man ka, pastor, wako manungo, oy. Ang kinabuhi na to, walay siguro ugma. Walay siguro. Usay kanta sa mga singer. Kung magkanta sila sa mga crusade, moingon sila, kinabuhi taway siguro. Apan ang kamatayon ta sigurado. Oh, mga na mga igsuon ko sa kanindot ng kabuluhaton ng kagabion. Dispiras man ni mga igsuon. Kusog pa man ang tingog sa video dito pero nutuo ko. Naglaom ko nga kining pulong sa Ginoo. Walay lakbayan kutob sa maminaw ng kagabion. Makabaton silang panalangin espirituhanon. Wala ta mianhi para sa relihiyon. Mianhi ta para sa pulong sa Ginoo. Nga makadungog ang mga tao, mga igsuon ko. Kaya ako lang sa una, kung makadungog aning wali, pareharagon ninyo, kamo kung mo kadungog og wali. Ha? Kung sa ka naman kinabuhi po ninyo, ako inyong pangutanon, o sa kinabuhi po nimo, pastor, kung waka ma, kadungog sa kung ako inyong pasultihon, ako pa ko kadungog sa mensahe, o ako nawalihe. Makabasa naman mo sa ning naungan eh. Samot na ng inyong naong. Kaklaroan ang inyong mga naong, oh. Pero swerte na lang mo, nakapangalagad mo. Nagkadungog mo sa pagwali. Kay kung pastilan mga igsuon, wa tinga ta magkita og simbahan ba? Kung nagkita ta, tuwa tingali sa bilangguan. Tuwa tingali mga igsuon ko sa sugalan. Tuwa tingali mga igsuon sa binuhatan nga way klaro. Pero kinawalihan man mo. Nakadungog man nos pulong sa Ginoo mo na nagkita ta sa simbahan. Oh, mga igsuon. Akong gihayon tanan utro sa pagtindog para di ta katulugon mga igsuon ko. Basa sa tas pulong sa Dios. Everybody say praise the Lord. Alas 8 pa kapin mga igsuon. Oh my God, dalaygon ang Ginoo. Matthew chapter 24. Verse 1. Nya jam din ta mga kaigsuonan ko. Sa lain nga verse. Andam naman tanan maminaw sa pulong sa Ginoo. Ug si Jesus mipahawa sa templo ug samtang naglakaw siya miduol kaniya ang iyang mga tinun-an ug ilang gitudlo kaniya ang bahin sa templo. Apan kanila mitubag siya nga nag-ingon, nakita ninyo kining tanan dili ba? Sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga dinhi wala unya mahibiling usa ka batong pinatong sa mga bato nga dili pagatumpagon. Ang tanan mo ingon pagatumpagon. Verse number 3, tugani kami kanusa. Mahitabo kining tanan. Ginoo, tugani kami kanusa, mahitabo kining tanan. Og unsa ang ilhanan sa imong pag-anhi. Og unsa ilhanan sa pagkatapos sa kapanahonan. Jam ta mga igsuon og ang atong Ginoo nagatubag. Sa dihang makadungog kamog mga gubat, dungog-dungog bay tungod sa gubat. Praise God, pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan.
Kay kinahanglan gayud kini mahitabo. Verse mga igsuon ko, number 7. Kay maggubat ang nasod batok sa nasod. Gingharian batok sa gingharian. Mahitabo ang gutom o linog sa nagkalinlaing mga dapit. Verse number 13, Titus chapter 2. Looking for that blessed hope, the glorious appearing of a great God and our Savior, Jesus Christ. Nagapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Salamat kay sa mga pulong sa Dios nga atong nadunggan ang Dios nagapanalangin da. Sa dili pa ka mo lingkod, ignay mo katapad nga big one. Okay. Lingkod na mga igsoon. Kasi nakadungog anang big one. Kadungog mo? Halos tanang balita, 2 na ka bulan, hantod na niabot ng 3 ka bulan. Nagsigig balita hangtod karon aning gitawag the big one. Kadungog mo? Mga estudyante, kadungog mo ana? Unsa may buti pasabot aning big one nga ilang gibalita og ilang gipahibalos tanang mga tao. Ilabi na diri sa atong gipuy-an. Walay lain. Kundi ang big one nga ilang giingon, ang linog nga sukad-masukad wala pa mahitabo. Sige na maglinog, pero ang big one lahi ni sa linog nga nangagi. Kining gitawag nga big one, kusog kayo ni nga linog nga sukad-sukad wala pa mahitabo. Pagsugod og linog atong niaging simana, bulan naman tingali no, November. December na to no. Pagsugod og linog, ang mga tao niingon na rin mauna ning big one. Pero wala pa kaabot og 8 intensity, wala pa. 7 pa lang. Pero kita nga nauyog, nakuyawan na ta. Pagkauyog sa yuta, ninyo mga igsuon ko, katong mga tao nga wagay simba-simba, nagulaura na og simba. Pagka-Domingo ato, puno ang simbahan. Kaya di man pudlalim nga linog, no? Sukad masukad sa akong pagkatao, kato pagkatilaw, puglinog nga ingad niya, sunod-sunod. Kana bang walay undang ba? Tulog ka adlaw. Tulog ka adlaw, taon-taon linog na po, taon-taon linog na po. Tanaw na ko mga balita, mga igsoon. Naanay tao nga way simbahay, mingingon nga Dios ko. Paglinog, Dios ko. Pero gignunin mo, simba ka, dili ko. Pero pag wabot ang kalamidad, Diyos ko. Walay nagtawag sa yawa. Ang tanan gustong mamatarong, paguyog sa yuta, gustos mga tao, nga silang tanan, mamatarong. Hunong ang sugal, hunong kahilayan, hunong ang tanan. Kaya nahadlok sila basig biguan na. Kaya nabalo ba mo unsay balitas biguan? Sa pag-uyog pa lang, dili pa tumao. Katong nasinatian na to, dili pa tumao ang biguan. Kay matod pas mga eksperto, mga igsuon ko, ang biguan kung budangat mo abot na sa ato dire. Pag-uyog sa yuta, maliki ang yuta, matumpag ang mga building, bisan ang kahoy, matumba mga igsuon ko, tungod sa kakusog sa linog. Ug matod pa sa eksperto kung mabot ang biguan, pinakagamay, wala ray minuto, mamatay 200,000 katao. Kung kitaan ng adlaw, mabot ang biguan, naglakaw-lakaw rata. Way pakialam simbahan. Kung naglakaw-lakaw rata, sige ratag pangita kwarta, sige ratag pangita mga igsuon ko, way simbahay. Kung moabot ang biguan, mudagan pa makakapaingon simbahan, wala na panahon.
Kano sa ang panahon para mangalagad ka, samtang gitagaan pataghigayon sa Ginoo, samtang wala pa miabot ang dagkong kalamidad, samtang wala pa miabot ang dagkong katalagman, pangalagad nagtinudanay sa Ginoo, ihalad na ang imong kinabuhi sa Dios. The word big one in the world, mauning earthquake, linog na sa kalibutan. Pero ikaw naglingkod diha nga bautismado sa ngalan sa Ginoo. Ang atong biguan dili ang linog. Panahon bitaw mo linog, ingon ang Ginoo, ayaw mo og hadlok. Tanaw nimo sa wala na nga liking yuta, tanaw mo sa tuo, grabe na nga tumpag ang building, na nga tumba ang mga kahoy. Ihangad lang ang imong mata ngadto sa Dios, kaya ang kaluwasan mingabot na kanimo. Kay pag-abot sa kalamidad, wala na kay kadaganan pa. Kanang earthquake drill, wa na na, di na mahimo, di na makatabang. Kanang tago-tago na to, di na makatabang. Kay panahon sa kalamidad, naas Biblia atong gibasa, ingon ang mga apostoles, Ginoo, gusto may makabalo, kanos ka mo balik. Nakabalo mo anis pulong sa Ginoo. Naay pagbalik ang Ginoo. Mubalik siya. Alang sa mga Kristohanon, maunay bigwan na to ang pagbalik sa Ginoo. Nganong matawag ng bigwan, pinasahi na nga event, wala na sukad ba itabo, ang paninigabot, pagpadayag sa Ginoo, looking for that blessed hope and glorious appearing to our great God Almighty, Jesus Christ. Dili ko kwartahan, pero apilon ko sa pagkuha sa Ginoo. Panahon sa iyong pagbalik, maunay bigwan alang nako. Panahon nga mabalik ang Ginoo, wala ko'y nindot sa kiran. Panahon nga mabalik ang Ginoo, wala ko'y nindot nga balay. Ang akong buhaton, mga lagad lang ko karong tinuod sa Ginoo. Lord, salamat nga imo mga pulong mingdangat sa akong kinabuhi. Grabing patuyang sa mga tao karon ba? Katapos sa mga adlaw sa gisultis Biblia, ang gugmas kadanghanan mabugnaw na. Kung imo ning basahon ano yung chapter 24, nangalagad sa Ginoo pero mga igsuon ko bugnaw na kayo. Sa tanang Kristohanon painito nato ang atong gugma sa pag-alagad sa Dios. Painito nato ang atong pagsimba sa Ginoo. Hallelujah. Everybody say hallelujah. Clap your hands to the Lord one more time, all ye people, and shout unto Him with the voice of victory. Nayo sa katao akong gisultihan, gingnan ako Brad. Nakasabot ba ka sa akong gitudlo nimo nga pulong sa Ginoo? Nagsulti pa lang ko mga igsuon, nitulo ng luha. Ug mingingon siya, pastor, mga lagad na gyud ko sa Ginoo. Mga lagad na gyud ko sa Ginoo. Salamat pastor, nakadungog ko sa mga pagwali, buhi pa ko. Kay human mamatay ang tao, di na ka makadungog sa pulong sa Ginoo. First time in history, katong tawhana, nagsudong yun mis pagbautismo mga igsuon. Gikan sa simbahan, paingon sa tubig, gamong gibautismoan sa iya, grabe niyang hilak. Gipangutanan ako nga sige kaghilak, Brad. Ako lang na sudong, ako lang na pamalandong. Nga kung wa ko karon nakadawat sa kaluwasan, unsa nakaango akong kalag. Unsa na kay mahitabo nako, asa ka ko paingon o atong giwalihan ang tao nga samtang naapay panahon dawata ang bautismo sa pangalan sa Ginoo, pangalagad og Dios, samtang naapay kinabuhi para dili ka maimpirno. Abi ninyo ang impirno manahinadlok.
Basig naguna-una kang hinadlok ra kong pastor para magpabautismo ko. Sultihan ta ka. Bisag di ka magpabautismo, tinuod ang impyerno. Bisag di ka mga lagad, tinuod ang impyerno. Bisag di ka mo ila sa Ginoo, tinuod ang impyerno. Unsa ning impyerno? Mo ni siya gitawag sa English, lake of fire. Sa Tagalog, dagat-dagatang apoy. Sa Bisaya, unsa man linaw nga kalayo. Nakakita ba mog linaw? Dili kalayo ang atong nakitaan karon. Linaw nga suba. Pero ang Biblia nagaingon, matagtaw nga wala makadawat sa kaluwasan, igatambog dagatang apoy, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Pagkasakit kayo mahulog sa impyerno mga igsoon. Matud pas Biblia, magkagot ang imong ngipon dito adlaw ug gabi, walay kapahulayan. Nato ni iwalay padayon nato ni isugilon sa uban. Samtang buhi pa sila, kay para makadesisyon sila sa lang kaugalingon, makaunaw-una sila. Oy, di ko gusto mo itong impyerno, mga lagad ko Ginoo, karon sa akong kinabuhi. Dagay na nga matay, adlaw-adlaw. Gitrace, gisearch, pila kabuk mga matay kada adlaw. Abi nimo isa ka segundo ha. Sa search sa ilang pagtuki. Dili mo ubos sa isa kagatos ang mga matay. Kung katong nangamatay, wala kadawat sa kaluwasan. Asa sila paingon? Impyerno mga igsoon. Kay duha raman kadapit ang giandam sa Dios. Kutob sa tao nga nangalagad sa Ginoo. Kutob sa tao nga nagdaig nagbag-o diha sa Ginoo. Giandaman ka og langit. Giandaman ka sa gingarihan sa langit. Apan kutob sa tao mga igsuon kung awa malangalagad og Dios, wala mo sinati sa pagpangalagad sa Ginoo. Inig kamatay nimo paingon kag impyerno. Busas tanang mga pagwali, kamo mga membro, kitang mga kaigsunan, ay mo kaulaw sa inyong classmates sa pagsulti. Katong nanarbaho sa opisina, sulti ang inyong mga kauban sa opisina. Katong mga opisyalis, sulti ang mga kauban nimo mga opisyal. Katong mga mag-uuman naglampas, sulti ang mga manlampasay, nga naay kalaglagan sa kalag sa tao. Utana asa magkadapit nagsimba di ay brad. Hindi naman. O sa imong reliyon. Pentecostal makunot. Bisag di na nimo ilitok ang reliyon, sultihi lang mahitungod sa kaimtang sa ginabuhi. Inig katulog nimo mga igsuon. Wala na kay ibang kaagan unsay nahitabo. Pero samtang mata pa ka, makapamalandong ka, unsay ang ayan nimong buhaton para sa imong kaluwasan. Sa dili pa ko mag-end ani mga igsuon, nagtuo ko kaning lugar dagan pa iluwason sa Ginoo. Daghan pa kay luwason ang Ginoo diri. Ako nang gi-claim sa pangalan sa Ginoo nga kining bakingking daghan pa iluwason ang Ginoo. Sa dili pa mobalik ang atong Ginoo. Busa kamong nangalagad, kamong naa sa simbahan karon, padayon mo sa kainit sa pagpangalagad para sila makakita o gusto po nila nga muuban nimo sa pagpangalagad. Makitaan ka nga naara ka sa simbahan, wala kaming undang, wala kami atras. Pila ka bulan gikan karon, daghan kay luwason ang Ginoo diri. Gideklarar na ko na sa ngalan sa Ginoo. Magpagamit lang tang tanan sa Ginoo. Kaya mga tao bisan wala na nagbali-bali nimo, hikapon nas Ginoo, tawagon na sa Dios
Gamiton ang imong kinabuhi para sa ilang kaluwasan. Wali ko sa balubo sa una, giignan ko nga wala na maluwas balubo kay halos mga kriminal ang tuwa dito. Balik-balikan ako wali mga igsoon. Ang nangakabig mga kriminal. Kay nakadungog sila. Sad-an yun ko. Salamat sa imong pagwali, Pastor. Dawaton ako ang imong wali kay naapaday ko kay gayunan makabaton ko kaluwasan. Halos na nga bautismuhan ng mga bugoy. Abi ni mo, naguna-una ka, di ka maluwas kay bugoy ka. Maunay kinaham sa Ginoo. Paubos lang, pangayog, pasaylo. Maunay gusto sa Dios nga ang tanang makasalanan, maginulsol, mga lagad sa Ginoo. Manindugtang tanan mga kaigsunan. Ignunta mo karon ning kagabiyon. Kung mootro paglinog o kusog kayo nga linog nga sukad, basukad, wala pa mahitabo. Andam ka na ba? Ang biguan nga gipaabot sa kalibutan, kung mahitabo na, andam ka na ba, igsoon ko? Oy, mga Kristohanon nga nangalagad sa Ginoo, ayaw og salig nga ikaw, Kristohano na, paning kamote, ang imong kaugalingon, nga dili, may mong sayang ang imong isugdan sa imong pag-alagad sa Dios. Kristohanon, ayaw og salig nga ikaw, bautismado na, pagpakainit sa pagpangalagad. Hallelujah, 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 hallelujah. Come on, church. Open your mouth, open your mouth, open your mouth, and worship your God tonight. Speak the name of Jesus. Speak the name of God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sige mga igsoon, gitandog ta sa Ginoo karon. Gihikap sa Ginoo ang inyong mga kasing-kasing. Gihikap sa Dios ang matagusa kasing-kasing nining taknaas kagabiyon. Kung imo karong nabatyagan ang hikap sa Ginoo sa imong kasing-kasing, hala pagdesisyon na, ayaw pa abuta ugma, ayaw pa abuta sunod bulan, ayaw pa abuta sunod tuig, kaya ang panahon sa iyang pagbalik, taliabot na. Hallelujah, hallelujah. Ihigugma ka sa Ginoo. Muhinong na nakadungog ka sa wali ni kagabiyon. Kay gimahal ka sa Ginoo. Bisag ingana ang imong sitwasyon, ingana imong kahimtangan, sultihan ko ikaw. Ihigugma ka sa Ginoo. Yes. Come on. Come on. Awito na to lang pagmata. Hallelujah. Samtang mga igsoon padayon ta. Samtang mo padayon ta. Nagtuo ko ni taknas kagabiyon nga naay luwason ang atong Ginoo, nanay gitandog ang atong Ginoo, nanay gihikap nga kasing-kasing ni taknas kagabiyon. Hallelujah. Yes.
Come on, come on, come on, come on. Naibalo ko nga gitandog na ka sa Ginoo. Ayaw pagahiya gibaw kasing-kasing. Ayaw pagahiya gibaw kasing-kasing. Hallelujah. Hangtod karong adlaw nagluwas ang atong Ginoo. Hangtod karong kagabhion ang atong Ginoo nagpadayag sa iyang gugma. Nagaluwas ang Dios. Kutob sa mga taong mudawat. Kutob sa mga taong abli ang kasing-kasing. Kutob sa mga tao nga gustong makabatog kaluwasan. Praise God. Ang nangawala sa pagsulay sila nagapamiya. Daghan na usab ang nasalaan. Come on! Diha sa pagtuo sila. Gusto ka mga igsuon ko? Karon mo doon sa Ginoo. Napakaay ka panahonan. Igsuon ko karon na pamalandungan. Kung unsang gingon sa Biblia. Hallelujah! Hallelujah! Siya mula unay angkon sa katapusan. Siya raw sa Hallelujah! hanggang di Come on! Come on! pagpapait. Kung mubiya ka sa pag-alagan, iha ka niya. Hallelujah! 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 Yes! Niya ng panahona. Basin pagbalik niya, mahabilin ka. Igsoon ka karon na mamaladungan. Kung isang gingon sa Biblia. Siya mula unay angkon sa katapusan. Siya raw sa kanya ang gantihan. Pagkaanindot nasudong mo sa pag-alagan ng palipayo. Salamat sa iyong presensya, Ginoo. Salamat sa iyong presensya, O Diyos. Pahinuman lang aron makalahutan. Igsoon ko pagpatian, mamaladungan. Samtang ang mga pulong niya madugong upan. Kaya lagot manang sa pulong moabot man. Mangita ka pa nila magkaglagan. Bangon na karon, ayog sayangin ang imong panahon. Diyain daot ang mga buhat kay Jesus kanimo nagamulan. Bangon na karon, ayog sayangin ang imong panahon. Hallelujah! Hallelujah! Yes, Lord! Daw ng mga buhat kay Jesus kanimo Palakpakan nato ang atong Ginoo, mga igsuon. Hallelujah!
you, Lord. Thank you, Lord. Praise God. Sa dili hatag sa atong host pastor mga kaigsunan. Gitandog batas Ginoo. Tanang gitandog sa Ginoo ipatas kunong kamot mga igsuon. Nabati nato ang presensya sa Ginoo. Praise God. Palakpakan nato sa makausapang atong Dios. Tanan mo ingon, thank you, Lord. Tanan mo ingon, thank you, Lord. Ipanalangin ang tanan mga igsuon. Everybody say amen. Everybody say amen. Gusto mo na ko mga igsuon, usa kini ka pagdasig sa tanan nga niya karon kagabion, padayon mo sa pagpangalagad. Padayon mo sa pagpangalagad sa Dios. Duol na ang panahon, kinahanglan magmata na tanan mga igsuon. Alang sa itong igsuon, nga bisita karon brad, okay ba kaya nakasabot ba ka sa pulong sa Ginoo? Amen. Palakpakan nato. Sa ngalan pastor, ni Kuan. Sa ngalan nimo brad, sa ngalan sa itong igsuon. Alan? Brother Alan, praise God. Brother Alan, ang Dios magapanalangin kanimo. Nagtuo ko nga ang Dios magaluwas kanimo og sa tibuok Tahal family. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Praise God. Tanan mo ingon amen. Makalingkod sa mo kadali mga igsoon. Salamat kayo. Brother Alan, usbo na ko sa pagpangutana karon Brother Alan. Salamat nga ming tambong ka nining taknaas kagabion sa mga buluhaton. Akong gituuhan nga kini kabubuton sa Dios ang imong pag-abot diri. Ako karpilauman nga nakasabot ka sa mga puno nga imong nadunggan. Amen. Tanan mo ingon amen. So, Brother Tahal, Brother Alan, sa dili pa ta magtapos karon. Usa man po imong kasulti sa imong nadunggan karon. Naba ba kayo mga himo desisyon sa imong kinabuhi? Sa imong kaugalingon? Kay mas maay man ang pangutanon nato si Brother Alan. Kay basin ugma di na ta magkita. Di ba? Brother Alan, wata ka balon sa dagan sunod adlaw. Mas maayo po na unsa ginadunggan nimo unsa mo imong desisyon. Kaya ang atong Ginoo hangtod karon usbon ako, ang Ginoo hangtod karon nagaluwas siya sa kinabuhi sa mga tao. Ako pangutana sa iyo, Brother Alan, dawaton ba nimo ang Ginoo nga mo imong manluluwas sa kinabuhi? Ha? Dawaton nimo. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Praise God, kusog ka pagpalakpak. Muna akong giingon mga igsoon nga ang Dios magaluwas pa og daghan pag mga kalaganing lapitan. Daghan pa mga igsoon, daghan pa. Yeah. So, Brother Alan, pagkahuman na to sa closing prayer, mag-exulti lang bisa imo kadali na sa guli ha. Kadali lang before na to sa closing prayer karon mga igsoon. Pastor Ruel ako ihatag ang kay kayo. Praise the Lord. Palakpakan nato ang Ginoo mga igsoon ko ng Diyos. Magapanidog kitang tanan. Hallelujah. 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 Karon na kinahanglanon na gyud nato nga atong batunan ang Ginoo sa atong kinabuhi. Karon boy adlaw sa